akong ngalan sa panay ni Efraim, sa panay ni Jose. Ako mao ni kalagay ni Moses. Human sa kamatayon ni Moses. Nagluto ni Mo sa pagkauna sa nasib sa Israel, tapos sa lupang sa tapos sa pagkain at sa lupang sa si Jehovah mo kalak. Ingon ako nagpan ni Moses sa iyong anak ako pagkaupay ni Bigit kailangan si Jehovah sa kanyang butang. Pinaliwat ng sa'yo kung saan niya inimagin. Papanang iyang pulong sigurado kayo makuha. Ano yan dinikaw sa iyong akbar sa pagbiling sa iyong pagtuo kung pagsali ka ng Jehovah ng ating Diyos. Busa, balikan nato ang kanyang mga tuwid ng ilabay. Sa lagang sa istorya, iyong makita na wayo sa katulong ni Jehovah ang mapagkas. Si Josué nagalaka sa pagtulong sa mga katauhan, 40 katuig silang nagkalaw ng inyong paningawan, tungkol sa mga tawang kulang at tubig. Dahil ang kaayuhilan nito, ang damhanang buhat ni Jehovah. Kini nga bagong henerasyon lahi sila dasig kaayo. Andam mosunod ug naghinam-hinam nga makasulod sa yutang sa karon nagbarugta sa tubangan sa laing katubigan. Ang suba sa hodang nga andam na nga motabok. Kini bang bagong henerasyon may kaisog ug pagtuo sa pagsulod sa yutang ay ilang panulundon? Si Jehovah nakigsulti kanako niining buntaga lamang. Mingon siya kanako. Ingon nga ako naguban kang Moises, ako usab magauban kanimo, dili ko ikaw talikdan ni biyaan, magmaisugon ug magmakusganon, kay ikaw ang mugiya niini nga katawhan, aron ilang mapanunod ang yuta nga akong gipanumpa ngadto sa ilang mga katigulangan. Dili kita biyaan ni Jehovah. Apan, kinahanglan bukos natong ibutang ang atong pagsalig din kaniya. Kinahanglan ipakita nato nga dili matarong nga pagka masinugtanon. Ang atong kaaway kusgan, apan si Jehovah mas kusgan. Sa tabang ni Jehovah, kita mulampos. 40 katuig na kong naghinam-hinam ni ini. Undi pa adto ni Josué sa kampo si Caleb, aron ingnan ang mga opisyal ug ang katawan, nga mag-andam ang mga balon tungod kay malabot na sila sa Jordan. Aron sa pagpanag-iya sa yuta ang ihatag ni Jehovah kanato karon. Hay, nagro ko espiya. Aniya kami, Josué. Lakaw, antuan ninyo ang hirikuang yuta ug balitae ko pag-abot ninyo. Mubalik din, Josué. Ipadala ni Josué ang mga ka-espiya sa pagsusi sa Jericho, isa sa mga syudad na inaatake ni Jehovah sa mga Israelitas. Ang mga ka-Israelitas na espiya ay adto sa kamay ni Rahab. Padalagay tungo sa Diyos. O kinsang Diyos imong ginapasabot? Si Jehovah, ang Diyos sa mga Israelinyon, iyagin mo ipadala din niya. Unsa imo naibaloan bahay niya? Makadungog ko, sige mo ni Jehovah sa ituhan mo kasundaluhan upang paraon. O, nahibawsag ko nga ihatag ni Jehovah sa inyong yuta. Namo? Iba ang mga Israelinyon mo, pero ay kabalaka. Kaya ang mga tao sa syudad, mga hadlok. Nakadungog ni sa giimo ni Jehovah sa pagpamana sa tubig sa pulang dagat sa inyong matubangan sa Bernabia o sa Hepto. Kinsa na? Kadyot lang. Dali mo agi pa sa ato. Inyong pagkaon, tabon mo mga oras sa lino. Kadali lang.
sa adlaw gabi eh. Katong mga lalaki nisulod sa balay. Sila mao'y mga siya gikan. Gikan. Gikan sa kampo sa Israel. Ako, kaya sila aron sa pagpaningin sa tibuok yuta, pati na sa syudad. Asa sila? Pagawsa sila? Asa sila? Wa ko may bawana. Tuod, dunay duha ka mga lalaki nga nianhi dinhi ah. Apal sa dihang hapit na sila dalang dahan sa syudad, bibihan na sila. Wa ko may bawa kung asa sila. Asa sila? Sila sa ako. Wa ko may bawa kung asa sila. Kung inyo silang doon, basi inyo pa silang maatan. Bantay po. Nila ka. Ay, ba na ginawa mo nila ka? Tapos di mo nga mo silang Tuon na sila. Dili, luwas na mo. Salamat imong ginluwas. Diluwas mo sa inyong Diyos. Diluwas mo sa ilang pamang. Mutuo ka ba niyo niya na? Mutuo ka ba niya na? Oo. Tutuogin ko sa bukos kong kasing-kasing. Bisag na dungog ka na nimo? Oo. Mahibaw ko nga si Jehovah nga Diyos. Wala may pulong niya nga mapakyas. Oo. Intermission sa. Wala na. Wala ni chance. Oo, kumbinsido gid ko nga ang tanang isulti ni Jehovah dili mapakyas. Ug palihog karon panampa mo sa pulong niyo sa ngalan ni Jehovah napay ako nagpakitag kaluoy kaninyo pang-usab magpakitag kaluoy kanako sa akong panimalay sa akong amahan. Hinaot nga usaad mo nga luwason mi ninyo ang akong pamilya, akong inahan, amahan. Palihog. Kinsa imuhan? Ako si Rahab. Rahab, kung dili nimo ingon ang bahin sa mong misyon, na ipakita na mo ang maulang gugma ug pagka matinumanon kanimo, diyang ihatag ka namo ni Jehovah ito. Ni IPC, sigurado nga gisaradaan na nila ang ganghaan sa syudad karon. Agi mo na ang bintana, walay mga gwardiya na anang pahina. Dili mo nila makitaan. Salamat. Nakawag to sa kabukiran o pagtago dito sulod sa tulo ka adlaw. Aron nga ang mga nagukod dili makita kanini. Dayon kaya pa ako makauli sa inyo mo. Kung di ikaw, Ay kabalakahan ako. tinong matuman ang imong hangyo kung imo ning buhaton. Diha mo atake na kami. Kinahanglan nimong ibitay ning pisi nga sanad pula sa gawa sa inyong bintana o
Itapok ang tanang panimalay sa imong amahan ug magpabilin mo sa sulod niining balaya. Matuman ang imong gipangupo. Hinaot ni si Jehovah padayon mag-auban kaninyo. Ug kanako, ug sa akong pamilya. Ang pagtipon sa Israel, may balhin sa buwak. Napukan ng Jericho ug naluwas si Rahab ug ang iyang pamilya. Ug si Jehovah nagmando nga ang tanang butang sa syudad pagalaglagon. Karon, mutubok mo sa Ang pagtutok mutabok na usab kita sa usa ka senaryo din mailaila nato ang usa ka monungon nga higala. Kinsa siya? ang pagtutok sa Israel, may balhin sa buwak ng sarili sinabi tuban sa iyang bana ang buwakan. Sa ulahi, namatay ang iyang bana. Ang iyang mga anak ninyo ang buti grupa nga mga Moabihan. Pero paglabay sa panahon, namatay sa ang mga anak nilang. Karon, sino'y mga balo nga nagpuyo sa Moab midesisyon sa pagpauli sa yutam na tawhan sa Israel. Ang iyang ubangan nga si Ruth ug Orpa niaban kaniya sa panahon. Saan ay na sila kayo, hindi sila Silti kang Ruth ug Orpa. Mga anak, patay na ang inyong mga bana. Pagmigyan mo, pangitag bana sa inyong nasod si Noah. Panguli sa inyong inahan ug sa inyo. Di ko gustong muuli, pero gusto ang atong ugangan, Ruth. Ang atong mga pamilya, ang atong ginikanan, ang atong mga igsuon. Tuwa dito sa Moab, maumuli ko. Pero Orpa, si Naomi, pamilya usab nato. Ang iyang Diyos nga si Jehovah maluluyon ug maayo. Ang Diyos sa Moab mapintas. Dahil si Orpa muli sa iyong katawan ug sa iyong Diyos. Uban na lang niya. Dili ko mabiya nimo. Kung asa ka moadto, muuban ko. Ang imong katawhan mahimong akong katawhan, ug ang imong Diyos mahimong akong Diyos. Saan nakapauli na sila sa Israel, si Ruth ng Hagdaw ug si Bada, para nilang duha dito sa uma ni Diyos. Kinsa man ang batan nga babayi? Kauban siya ni Kauban siya nila hindi gikan sa Moab. Ganyan buntag pa na siya ng Hagdaw. Naot ang lagi ng kanay Hobarot. Nahibalo ang tanan sa syudad. Nagbuntag ka. Gininduan ni Boaz si Ruth, ug nanganak sila og lalaki nga ginganlang Obed. Ang apo ni Obed nahimong iladong hari sa Israel. Baby. Wa man hilak. Kumusta? Niining adlaw
adlaw na ilaila nato ang duha ka babae nagpakitag pagtuo sa matuod nga Dios, mao si Jehova. Apan dili sila mga Israelingon, pero nagtuo sila kay Jehova bisan pag wala kayo nila mailias siya. Karon, balikan nato madyot ang istorya ni Rahab nga usa ka bangka. Unsa may atong makatunan sa iyang istorya? Atong nahibaluan na gitabangan ni Rahab ang duha ka espiya nga matuman ang ilang misyon. Ug ingon baylo, may hangyo siya nga luwasyon siya ug iyang pamilya apan kinahanglan siyang mosunod og instruksyon. Iya ba katong gisunod? Aw oo, kay naluwas man siya. Tungod sa Pero pagtuo unsay punto? Ang basahon sa Hebreano 11:31 nagingon, at tungod sa pagtuo, si Rahab nga pampang wala malaglag uban itong wala magbasinugtanon. Kay mahigalaon niyang gidawat ang mga espiya. Yan ang importante man nga magtuman sa mga saad sa Diyos. Ang tubag, Deuteronomio 5:29 o Proverbio 3:1 ug 2. Kung ba'y usap kang road, nga usa ka moabianon, atong naibaluan nga siya siya ka maunungon nga higala ug nagpakitag pagtuo sa Diyos ni Noemi nga si Jehova. Kanon sa may atong makatunan niya, tungod sa iyang gugma, wala siya nagduwa-duwa sa pag-uban kang Noemi, bisan pag mo siyang sakripisyo sa pagbiya sa iyang nasod. Nindot kayo nga ihiplo ang ipakita ni Lot ni ining bahina. Iya gayong ipakita na usa siya ka monongon nga higala. Saan man nato pagsundog si Lot? Ang asoy sa Proverbio 17:17 nagingon nga ang tinuod nga higala pagpakita gugma sa tanang panahon ug siya igsuon nga masaligan panahon sa Kristiyanan. Daghang kitag nakatunan nining istorya. Nasayod ta nga wala gayoy pulong ni Jehova ang napakyas. Hinaot nga padayon natong hinumduman kining duha ka karakter sa Biblia nga nagpakitag pagtuo kang Jehova. Daghang salamat mga igsoon sa inyong paglahotay ug maayong gabi.